Panahon sa katalagman, mupatigbabaw gayod ang bayanihan natong mga Pilipino. Human ang magnitude 7.8 nga linog sa Sarangani, ubay-ubay na ka mga grupo o institusyon ang milusad og relief operations aron matabangan ang mga biktima sa linog. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Bisan og apektado sab ang ilang eskwelahan sa linog sa General Santos City. Nitabang gihapon kining usa ka kolehiyo sa syudad ngadto sa mga apektado nilang estudyante ug sa mga residente sa lungsod. Naglusad sila og relief operations sa Barangay South. Daw nahimong sayo nga pagpanghatag og pinaskuhan kini nila sanglit ang giputos sa ilang food packs nga dunay sulod nga bugas o groceries, Christmas themed nga bag. Tataw ang kalipay sa mga nakadawat sa maong tabang, labi na karong libuan ang nawad-an og panginabuhian. Parang Christmas po talaga, sir, kay naibugas o grocery sa nila. Ato sa maong pagpanghatag og ayuda, ang Commission on Higher Education mihatag sabog cash assistance sa napulo ka mga estudyante ubos sa CHED subsidy program. Sigurado po namin na lalo namin pabibilisin ang pag-process ng inyong tertiary education subsidy kasi alam po namin na kailangan ninyo. Walang madelay, lahat mag-aral at matupad ang kanilang pangarap. Pero dito po lang makita na may pamigay maagang Pasko at tugas sa mga mamamayan natin. Kaya laki po talaga namin pasasalamat dahil bukod sa ayuda, may cash assistance pa na galing sa CHED. So na-receive po namin na scholarship or the TES na nagagaling po sa kanila. Malaking tulong na po ito upang mabot namin aming mga pangarap. Thank you very much po sa blessing. Magang pamasko po ito, sir. Sa Sarangani Province, bugas, hygiene kits, tubig ug uban pang daily basic needs ang ipaabot nga tabang sa DepEd Sultan Kudarat kauban ang kooperatiba ug asosasyon sa mga magtutudlo alang sa mga teaching ug non-teaching personnel nga apektado sa linog sa Glan District 3. Igo kini alang sa 220 ka mga personahe sa 13 ka mga eskwelahan. Una pa man ang saglan, nag-relief operation sab sila sa DepEd General Santos. Gawa sa mga empleyado sa DepEd, gihaturan sab nila og hinabang ang mga pamilyang anaa sa evacuation center sa Barangay Sapu Padido sa Malapatan, Sarangani Province. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.